mao kini ang gisulti ni Joshua sa iyahang mga katribo o sa iyahang pamilya. Tungod kay kini si Joshua, isa kini siya sa mga right hand ni Moses. Kauban ni sila ni Caleb, no? Kauban ni sila sa 12 ka nag-espiya dito sa Promised Land o sa Kanaan. Ug kini silang duha nahimo ni silang kanang sa pana maayong tigbalita, no? Maayong o nakakita og maayong sitwasyon dito sa sulod sa Kanaan bisan luyo sa negatibo nga nakita sa laing napulo ka mga espiya. Hinungdan nga kini si Joshua nakabaton siya og luna dito sa Kanaan, apil na to si Caleb. Kay mao man ni ang ilang gipangayo ngadto kay Moses, no? Tagaan sila og luna para sa ilahang tukuran o puy-an sa ilahang pamilya. Sa diha nga naana sila sa sulod sa Kanaan, sa Promised Land, may mga katawhan sa Ginoo nga mitabok sa maong nga Promised Land, sa maong Jordan River. Nga diin nagunahuna nga mubalik ngadto sa tabok. Tingali ang uban mubalik na lang dito sa Egypt, ug ang uban nagpabilin diha sa yuta nga ilahang naangkon human sila makatabok sa Jordan River. O sa diha nga naana sila dira og namuyo na sila dira, siguro may mga komosyon nga nahitabo ug may mga argumento na mga nahitabo during sa ilahang pagstay dito. That is why nitindog kini si Joshua ug ningon siya nga kung dili kamo buot mo alagad sa Ginoo, pagpili kamo. Kay tingali gidala nila ang ilang giila nga Dios dito sa Kanaan, isang Dios nga nagdala og nagluwas kanila pagawas gikan sa Egypt ug naghatod kanila dito sa Kanaan. Hinungdan nga mao pud ang ilang giila nga Dios dito sa Kanaan. Pero naay may mga Israelites nga dili mo simba tingali sa Ginoo ni Moses, ni Joshua ug ni Caleb ug sa mga katawhan sa Ginoo ni atong panahona. Tungod niana mo nang mitindog ni si Joshua ug mingon siya nga kung dili mo buot mo alagad sa Ginoo, pagpili kamo nining adlaw. Kung kinsa ang inyong alagaran, ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong katigulangan dito sa tabok o katigulangan dito sa unahan sa suba, o ang mga Dios ba sa mga Amorihanon nga ang yuta mao ang inyong gipuy-an. So gipapili sila. And then mingon si Joshua, pero alang kanako, ako ug akong panimalay karong adlaw mag-alagad sa Ginoo. So gipahinumduman kita sa Ginoo na mahitungod sa ato ang commitment diha sa Ginoo. Now ang atong mensahe ning taknaa sa kagabion, magahisgot kita ning gitawag a fresh commitment for the new year. Importante nga aduna tay bag-o nga pakigsaad sa Ginoo kay tingali og naluya na ta og nawala na ta sa ato ang mga commitment. Kay usually kining ato bitong mga saad sa Ginoo, maayo ra ta og bag-o lang, bag-o pa ta gasugod, no? Pero mudagan ganing panahon, mawala ta sa pasi, mahikalimot ta nga nagsaad man ta sa Ginoo. Mabitaw nang sa kaminyo o na sila yung mga renewal of vows, no? Tungod kay para i-renew ang ilahang mga commitment, ang ilang mga saad sa usag-usa. Kay importante man na siya nga i-remind kapag usab sa imong mga saad. Muna, kita usab ingon na mga Kristohanon, kinahanglan aduna kitay bag-o nga commitment, mga saad niining o alang niining bag-ong tuig. Now, every year demands a decision. Matag tuig ini siya. Naga-demand og decision nato. Kita mismo kay every year nagitay decision nga himuon. Kung for example, decision kung magpabilin pa ba ka sa Davao o muadto ka na dito sa bukid. Muli ba ka sa inyong probinsya? Muli ba ka dito sa inyong ginikanan? Mag-decision ka whether magpadayon pa ba sa pagtrabaho or muundang o mangita og trabaho. Diha pud sa atong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan tang mag-desisyon. Magpabilin ba ta nga kanang luya o mo decide ka nga mo grow o magpatabang sa Ginoo, mag-alagad sa Ginoo, mo decide ba ka nga
magpagamit sa Ginoo sa ministry. So do na kay decision na himuon diha sa imuhang kinabuhi. Now every year demands a decision. Who will you serve? Kinsa bagyot ang imong alagaran? Sama kay Joshua. Sa dihang amingon siya, pagpili mo kinsa inyong alagaran karong adlaw. Ang Dios ba sa inyong mga katigulangan nga didto sa tabok? O ang Dios ba sa mga Amorihanon nga nga mao'y tag-iyan ining yuta nga inyong gitumban? Basta ako akong panimalay mag-alagad sa Ginoo. So kinsa ba ang imong alagaran karong tuiga? Ha? Ang Dios ba? Ang trabaho ba? Ang luling hayaw ba diri sa kalibutan? O ang kalibutanon na kahilayan? Kinsa bagyod ang imuhang alagaran? Unsa bagyod ang decision na imong himuon? Now, matud pa, a phrase commitment for the new year. First, commitment is a daily choice. Unsa daw ang commitment? Ang commitment adlaw-adlaw kini nga pagpili. Ano man? Tungod kay dunay posibilidad na mausab, mulubad ang atoang mga commitment. Ni-commit ta karon na magkuan ko karon, mag-pray ko sa Ginoo. Pero sunod nimong pray kay sa sunod New Year na pod, no? So dapat dunay daily commitment. Doon na tayo daily commitment o daily kinanglan adlaw-adlaw kita nga mupili nga mo-commit diha sa Ginoo. Now in Luke chapter 9 verse 23. Ingon pa ang Lucas kapitulo 9 versikulo 23. O siya miingon sa tanan, kung adunay buot nga musunod kanako, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon o magpas-an sa iyang krus matag adlaw o musunod kanako. See? Katuning moment, katuning time nga may mga taong may approach kay Jesus ug naapoy gi-approach si Jesus mismo. Nga diin aduna sila lain-lain na mga alibay. Ang alibay nila, isa sa mga nag-alibay kay muli sa siyang papa kay ilubong niya yang papa nga muli sa siyang balay kay yang papa daw yang ilubong nga namatay. Yang isa po ni nananghid pod nga nananghid daw siya sa iyahang pamilya. Mao lang ingon ni Jesus Christ nga kung buot kang musunod kanako kinahanglan pa sa anon nimo imong cross adlaw-adlaw. Now, ingon ng mga Kristohanon, kita ng mga Kristohanon kinahanglan nga ang ato ang decision na paghimuon adlaw-adlaw ni. Kay nga naman, anong gigamit ri ang word na adlaw-adlaw? Musunod ka kanako adlaw-adlaw. Kay posible man God, for example, karon ganado ka karon mag-worship sa Ginoo. Ganado ka karon magbasa sa pulong sa Ginoo. Ganado ka karon mag-ampo sa Ginoo. And then pagkaugma, tungod kay gikapoy ka, gikapoy ka sa imong trabaho, gikapoy ka ba sa lain-lain na mga kalihukan, naapektuhan karon ang imuhang commitment. Nga di lang sa kumuampo ron, di lang sa kumubasa sa pulo sa Ginoo. And then hantod na andad na o hantod nga wala na. Sunod New Year na po. So man importante nga i-renew nato ang ato ang commitment. O kini nga commitment di lang kay one time basis ni siya kun dili adlaw-adlaw nga ato ang himuon kini nga commitment. No? Kitang tanan including myself, no? Kay bisan ako luya ko pag abot ani. Naagi mga panahon nga dili jud ko makalahutay. Dili gyud diretso. So mana ato ang pahinumduman atong kaugalingon nga kinahanglan nga ato agyud ihatag atong commitment o kini nga commitment kinahanglan adlaw-adlaw nato ni. Adlaw-adlaw nato ni siya. Commitment is not emotional. Unsa ang commitment? Ang commitment dili siya emotional. Kay basin unya og mo-commit ka sa Ginoo kay kanang lami imong kinabuhi, ana ba? Dagag panalangin, dagag kwarta, mayog lawas, walay problema, hayahay ang kinabuhi, manang nag-commit ka kay kanang hayahay man mong kinabuhi, mag-alagad ko sa Ginoo karon. Mao nay tawag emotional. Kay nga naman, pag maabot ka nimo ang bad times sa imong kinabuhi nimo, wala kay kwarta, na kay balatian, dagag bayro nun, daghang kag utang, wala kay makuot sa imong bulsa, nawala kag trabaho, di na kamo commit na pod kay pinasikad lang man sa imong emotion ang imong commitment diha sa Ginoo. Ang commitment usa kini ka-intentional. Bahalag mubagyo, mag-alagad ka sa Ginoo. Bahalag way kwarta, mag-alagad ka sa Ginoo. May kwarta o walay kwarta, maayog lawas o may balatian, may trabaho o way trabaho. Gubot ang palibot o malinawon ang palibot. Gubot ang pamilya o malinawon ang pamilya. Subo ang pamilya o malipayon ang pamilya.
kinahanglan nga magpadayon ka sa pag-alagad sa Ginoo. Kay mao kini ang gitawag og intentional nga commitment o pag-alagad sa Ginoo. Ikaduha, half-hearted Christianity fails. Di gid ka kalahutay igsuon kung half-hearted ka nga Kristohanon. Kana bitong ingon nila nga kung sa gugma pa kay 50-50, ha? 50-50 ihatag nimo ang imong paghigugma and then 50 ang laing 50 i-reserve nimo sa imong kaugalingon na. Pag 50-50 na gani ang tao, kamatyunon na. So kung imuhang 50-50, ang imuhang commitment diha sa Ginoo, kamatyunon na siya nga commitment. Ha, mutuo man na, kamatyunon na siya nga commitment. Mo nay mahitabo, na pag-abot sa mga pagsulay, dili ka kalahutay, dili ka mo padayon sa pag-alagad sa Ginoo kay 50-50 man ang imong commitment. Ha? Pag ang tao 50-50 na gani, mabalaka na ang pamilya. O niya, ang doktor ana mag-abiso na sa imuha o magpahinumdom nga, uy, murag milagro na lang sa Ginoo. Nga kining imuhang asawa, sir, urbana, sis, ma'am, nga mabuhi siya. So 50-50 na siya. Milagro na lang sa Ginoo. Ang atuang commitment diya sa Ginoo ayaw himuang half-hearted. 50-50. Kay basin unyag, di ka kalahutay pag abot sa mga problema, dili ka padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Basin og matumba ka, mapukan ka, tungod kay half-hearted ka nga klase nga Kristohanon. And remember, ang half-hearted na Kristohanon mapakyas gyud siya. Mapakyas yun ka igsuon kung half-hearted ang imong pag-alagad sa Ginoo. Kung half-hearted ang imong commitment diya sa Ginoo. Revelation 3:15 and 16. Unsay gingon? Gipadayag 3:15 and 16. Ingon ang pulong sa Ginoo, nasayod ako sa imong mga buhat, nga ikaw dili bugnaw ug dili usab init. Maayo unta og bugnaw ka pa o init. O kay ikaw dagaang man lamang, dili bugnaw ug dili usab init. Iluwa ko ikaw gikan sa akong baba. O see? Mo ni ang mensahe sa iglesia sa Laodicea. Nagingnan sila sa anghel nga nasayod ako sa imong mga buhat nga ikaw dili bugnaw ug dili usab init. Mao ni ang pasabot sa half-hearted. Unya ningon siya nga kay ikaw dagaan man lamang dili bugnaw dili pud init, iluwa ko ikaw gikan sa akong baba. See? So, mapakyas yun kay igsuon. Kung ang imong pag-alagad sa Ginoo kay hilaw-hilaw o hilaw-init, kay di yun ka makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Mapukan o mapukan ka. Mao ni ang gikasaway sa Ginoo diya sa iglesia sa Laodicea. Now, God desires full surrender. Hinunduman gyud nato na siya. Gusto sa Ginoo nga mo surrender kita sa Ginoo. Itugyan nato ang kinatibukan natong kinabuhi diya sa Ginoo. Apil na atong time, ato ang trabaho, ato ang kalihukan, mga activities sa kinabuhi nato, atong isurrender tanan diya sa Ginoo kay maunay gusto sa Ginoo nga atong himuon this year. Nga mo surrender ta diya sa Ginoo. Surrender nato diha tanan sa Ginoo. And lastly, blessings follow commitment. Now, kung atuan ning sabton, kumbaga, lahi ni siya sa katong ginatawag bitaw nga mag-alagad ko sa Ginoo para mapanalanginan ko. Kay kuan man gud siya, mura ka kanang sabi na, kanang double-sided ba. Doon na kay kalibutanon nga intention nga nung nag-alagad ka kay para panalanginan ka. Pero kini siya matud pa dira blessings follow commitment. Nga kung ikaw makita sa Ginoo, nga ikaw matinud-anon sa Ginoo, di lang kay nangalagad lang ka, nagsimba ka, apil ka sa uban ng mga activities sa church is, maingon na ka nga ako ning buhaton kay para panalanginan ko. Kundili, gusto sa Ginoo na makita nga ikaw matinud-anon diha sa iyaha. Kay kung makita nga ikaw matinud-anon sa iyaha, dili gid bupakyas ang Ginoo sa pag-release, pagbubo sa iyang panalangin diha kanimo. Matud pa ang Deuteronomio kapitulo 28 bersikulo 1 ngadto na sa 2. Deuteronomy 28 bersikulo 1 ngadto na sa 2 ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ug kun inyong tumanon ang tingog sa Ginoo nga inyong Dios nga magmatngon sa pagbuhat sa tanan niyang kasuguan nga gisugo nako kaninyo niining adlaw, ang Ginoo nga inyong Dios magbutang kaninyo ibabaw sa tanang nasod sa yuta o kining tanan nga panalangin moabot kaninyo ug mudangat kaninyo kun inyong tumanon ang tingog sa Ginoo nga inyong Dios. Subot pasabot aron ka mahimong panalanginan sa Ginoo, kinahanglan usa nga magmatinud-anon ka sa iyaha. Kinahanglan usa na makita ka
nga imong gituman ang tanan nakasuguan o mando sa Ginoo. Kay kung irresponsible ka nga klase nga Kristohanon, mutimaw, mawala, munas, mutaob ang imong klase sa pagpangalagad sa Ginoo, mura kag kabuti na muturok lang panahon sa ting-ulan, pero panahon sa ting-init, di ka kitag kabuti. Kabuti ligbos ba? Kanang mushroom o kanang kajuji. Kailan mo mushroom, no? Mushroom, dito na, muturok na sila panahon nga ting-ulan-ulan. Ang kajuji pod, ang kajuji, mao nang muturok na sa mga lata-lata nga kahoy, mga gabok nga kahoy. Pareho na sila maggulay. Pwede nimo na, pwede nimo na adubuhon, no? Gisahon. Dili na ang pagpangalagad sa Ginoo nga mutunga lang og panahon sa panalangin. Panahon nga maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Unya panahon nga ting-init, but pasabot, pitos ang kinabuhi, dagag problema na mga balatian, di na pud ka muturok, di na pud ka mangalagad sa Ginoo. Now, mo demand ka og blessing, dili jud ka panalanginan sa Ginoo. Kay ang blessing sa Ginoo, matud niya, nagbase sa imuhang commitment. Kung ikaw bagyod matinud-anon sa iya. Mo nang ayo katingala anong pait mangyapon akong kinabuhi, nga nangalagad unta ko sa Ginoo. Di lagi na tinubdan sa panalangin ang pag-alagad lagi sa Ginoo. Usa man nang nag-alagad ka sa Ginoo pero di pud ka matinud-anon. Gusto sa Ginoo nga matinud-anon ka. Dili kay igo lang ka nga mosimba nya enough na maningil na ka sa Ginoo. Namingon ka nga asa namang blessing Ginoo nga gasimba man ko every Sunday. Pero ang pangutana diha, faithful ba ka sa Ginoo? Matinud-anon ba ka sa Ginoo? Matinumanon ba ka sa iyang sugod diha kanimo? Obedient ba ka sa Ginoo? Na kung wala ka ana, murag gihimo na lang nimong routine ang pagsimba. Kanang naandan na lang ba? Domingo ron mo simba ko. Para na lang aron ingnon na Kristohanon, pero wala gyoy pagpakita nga ikaw matinud-anon sa Ginoo. Dili kang panalanginan sa Ginoo. Kay gusto sa Ginoo nga panalanginan ka kung tarong na ang imong pagpangalagad sa iya. No? So ingon niya obedience releases blessing. Kinahanglan natong magtuman sa Ginoo para panalanginan ta. Kung gusto kang panalangin, pagmatinumanon gyud sa Ginoo. So as ang atoang conclusion, ingon riya sa matud pa ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. So kinahanglan desisyonan nato sa atong kinabuhi karong tuiga kung kinsa atong alagaran. Especially sa mga ginikanan, especially pareha kay Joshua. Si Joshua usa ka matinud-anon nga amahan. Usa ka matinud-anon nga leader sa Israelites. Kay sa iyaha gibilin ni Moses ang katungdanan sa pagdumala sa katawhan sa Ginoo. Kay wa naman siya makasulod sa Kanaan. Pero kini si Joshua, dili lang siya leader sa katawhan sa Ginoo, kundi usasab siya kaamahan. Usa ka amahan, dunay asawa, dunay mga anak. O kining iyang desisyon na iyang gihimo, di lang para sa nasod, kundi para sa iyang pamilya. Amingon gid siya, basta ako ug ang akong panimalay mag-alagad sa Ginoo. So ikaw amahan, ikaw inahan, desisyon ni igsuon karong tuiga. Nabisag unsa pa may mahitabo, mubagyo man umulinog o doon na may balatian o mahimong adunay kawaladon ang imuhang kinabuhi karong tuiga. Alagari ang Ginoo. Pangitaa og alagari ang Ginoo sa imong kinabuhi.